Puwede bang kanunay nga magdila bang gugma? Kana bang giingon nga nag-antos ka sa kalipay sa kiliran sa usa ug usa lamang ka minahal. Sa lain-laing takna sa panahon, lain-laing kaagi ang atong nahimamat. Kaagi nako, kaagi nimo, o kaagi sa uban, aduna kini mga pagkapareho. Nakauna-una lang ko karon aning mga batanga. Adunay uban nga kanunay silang nakatagamtam og kasakit. Mao nga adunay uban mahadlok mahigugma kay mahadlok sila nga masakitan. Aduna po uban nga malipayon kay matud pa nila nahigugma sila. Asa ba kasugod ang kalipay? Sakto bang isangyaw nga nalipay ang duha ka nilalang tungod sa gugma? O tungod nga wala na nila gihugma ang usag-usa, ang panagbulag na lamang ang makapalipay nilang duha? Kano sa di ay mabot ang gugma? Pangitaon ba kini? O dili ka nagpangita kita sa gugma kay pirmi na lang tang nag-antos sa kasakit? Be, kung ikaw ang gugma, asa kang lugar? Kung ikaw ang gugma, mahawa ba ka sa kasing-kasing sa tao para maadto lamang sa uban? Kinahanglan ba masakitan una, usa mahigugma? O dili na lang ka ta mahigugma kay masakitan lang tas ulahi? Ay klaro. Kontento ba ka og usa ka tawo nga imong higugmaon sa tibok nimong kinabuhi? Pwede ba ko nimo ingnon kung kanus-a ka sugod tinuod nga nahigugma? Kung ngano nga uban moingon nga di na gyud ko usab libog ko. Tungod aning mga kaagi nato, makaingon na lang ko usahay nga wala ko nakabalaw asa ang gugma gibutang. Bisan sa akong pananaw ang gugma ni alang sa tagsa-tagsa kanato. Kung ang duha ka tawo naghinigugma ay sakto bang maingon ta nga wala kini katapusan? O kung matapos man, kanus-a? Ug sa pagkatapos nini pwede ba kining turok pa pag-usab? O kung turok kini pagbalik, kang kinsa? Makabuot ba kita kung asa nato patubuon ang gugma? O sigurado sa kasing-kasing kinutubo pero ang pangutana, kang kinsa ang kasing-kasing? Nganong kung nahigugma ka sa usa ka tawo, adunay higayon nga ang imong hinigugma nahigugma sa lain. Samtang naa ka sa duol, di siya makakita nimo kay dito siya sa lain nagtan-aw. Aduna po uban nga samtang adunay usa ka espesyal nga tawo nga nahigugma kaniya, kanunay po siyang naglingi-lingi sa lain. Kaswerte sa mga taong gitakdo sa panahon. Ug kung kini maabot ka nato, hinaot ato kining ampingan.